Claudine. Claudine Barreto. Unsa ni? Ano like ulo? Ako lang naingon anak kay nalata man siya maayo day. Imong gi. Nalata di na maingon na diri iyang mga unod. Asa mo humba? Sa ano sa bawo ka na. Ano gatupad? Bangko dito dai ha. Sulaw kayo. Na makahilak parang kantaha oy. Tao na makanta diri sa. Ay, kada usa duha ka kanta. Magtaon ba? Naro ko diri love. Ha? Anas jubi diri brand. Si Chloe kit kay ni tambo kasi ya. Kit kay Chloe yun na makiring. Kit kay sa siyang buhok kay ganahan sa siyang buhok kay inana. Asa ka dai? Init, ada ni dapit. Usa ka. Unsa man? Diri pansa
Antay mo ha. Pwede lang ni dali agyan. Naraman na mo sakyanan oh. Ako kanina natin dalan ka sa. Bye-bye. Sige, bet, ato na men. Bet ha? Bisa ako rek, palit o kada bulan. Bye-bye din. Sa dalan, papuntang Katubangan. Bye! Hoy, bali po ni. Unsa man ni oy mga matay man taaning ahat. Bye, me.